Hi mga karon Bell, malipayong Huwebes kaninyong tanan. Be positive lang, ay nagsigol-gool ang balita nga na ay super typhoon. Of course, natural lang mo guol kay na trauma na tatong Odette, pero need ta mo positive para sa tong health. Kay basin mo kalit tatagkaw sa tong masyunga-syunga ta. Ong ihikling ang kaguol. Ikaon na sa imong paborito nga pagkaon para mawa ang kaguol o kahadlok. Obvious kaayo, ganahan mi gabi, kay sige lang mi gabi, sige lang balik-balik og luto og gabi, di ba? Barato man kilo gud ani pag adto mo sa carbon, 18 days na ni. Basta di lang siya mabasa, di ma-moist, di ini siya maunsa og pila ka adlaw. Og si mama sila kung ginuhuna kay sa tanang mga lagutmon gabi gid ang ganahan. Nya puol man nga lungagon ra ato siya himuon og taro chips in two kinds. Gihiwa na ako siya nipis nya paghuman kay ako ra siyang gihumunan og asin. Ang katunga ako siyang gi-fried nga plain kaya ako siyang i-dip og ketchup nya ang katunga sad ako gi-caramelizean og sugar. I-review na sad nato ang scientific name, Colocasia esculenta. Of course, sinumduman sa nato iyang benepisyo according to healthline.com by Erica Jolson, MSRDN, rich in fiber and other important nutrients siya. Makatabang sa pagkontrol sa blood sugar, reduces the risk of heart disease, na siya anti-cancer properties, makatabang sa pag-lose weight, great source of virus nutrients gid siya nga people don't get enough sama sa fiber, potassium, magnesium, vitamin C and E. So mao na ni akong lunch. Busog much na bayata ani. Happy lunch ninyo, mao kini Ronbel Gums.